Naana po tayo tagaan o ginagmay nga pagdinaw og pagpasabot kining mga argumento sa tong higala nga sulpot na wala ko kabalog unsay pundok ni ining maong tawhana. Unya ang atong buhaton is syempre atong i-play ang iyang video nya pagkahuman tagaan nato og mga puntos nga iyang gipanglito nga kinahanglan tan-awon, tin-awon kay para dili malibog ang ato ang mga igsoong mga Katoliko nga nanimati ni ini kay lisod ra ba kaayo ning kana ibitang wa ta masayod sa tong pagtuo nya pagkahom na mamati ta ni ining maong mga tawhanan mura purbi at tinuod mga istorya. Sige atuon nang paminawon kining ilahang gitawag og pamutbot. Mo pagpataka og tudlo nga moingon mo nga ang balaang kasulatan dili na maoy basihan mahitungod sa kaluwasan. Kanay nga punto, walay pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Biblia o balaang kasulatan dili siya basihan sa kaluwasan. Ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang balaang kasulatan kung Biblia dili siya enough or dili lang siya. Dili lang kay siya. Mao ang basis sa gitawag og pagtudlo sa gitawag og kaluwasan. Sa hinungdan nga bisan gani ang Biblia nag-angkon nga ingon niya kung isulat pa ang tanan ni ining basahuna dili pa insakto ang og kasulatan kato magibuwat sa Ginoong Jesucristo. Ni ikaduha, mismo ang balaang kasulatan nagtudlo mahitungod sa gitawag og tradisyon. Di ba? 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 nga sumala pa ni San Pablo, huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat. So dili lang enough nga libro lang. Number one, dapat naa siya katugbang, naa siya kauban na kadtong maong mupasabot nga mga buhat, mga pagtulunan nga gidawat nga gikan pa sa mga apostol ug maunang tradisyon. Ug dili pud pwede nga mag-exist ang usa ka libro nga may kag mao lang na ang ato ang basis kung walay responsableng magtudlo. Di ba? Imposible man nga mag-exist ng maong butanga nga way nagpa-exist ana. So ang responsable nagpa-exist ni anang maong butanga mao to ang responsable magtudlo ana. Di na pwede magbuwag ang simbahan, ang balaang kasulatan ug ang tradisyon. Pag naaga ni usab na wala, i-question na inyong pagtuo sama aning pastoy nga di na mo tuog simbahan, di na mo tuog tradisyon, Biblia na lang madisgrasya gyud atong kalag-ana, mating kagol gyud sa impyerno. Sige, continue na to iya pamutbot. Mahitungod sa pagtudlo kay ang basihan ang inyo na lang simbahan. Actually, ang simbahang gitukod sa to ang Ginoong Jesucristo, sumala pa ni San Pablo, even gani ang Biblia nagsultian na nga ang simbahan ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Siya ang gisugo sa ato ang Ginoong Jesucristo sa pagtudlo sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ang iyang function to teach. O kining maong simbahan na gidumalahan og mga obispo ug mga pare. So kanang inyong gitawag pundok gidumalahan ganing pastoy. Dili pare. Now, questionable ng punduka again, dili na iya sa Dios. Klaro gyud na nga iya magyud na siya wa supak-supak mo pagtulunan sa iglesyang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So ang simbahan nga matuod na ay Biblia, siya ay nagpagawas ni anang maong Biblia, and at the same time siya ang mo-interpret ni anang maong Biblia based sa tradisyon nga pagtulunan nga iyang gidawat from the apostles mismo. Ay, kaya mga tawan na dawat limpyo lang man kung walay simbahang Katoliko, di man ikabitbit og Biblia. Kung walay simbahang Katoliko, wa ni Biblia gibitbit og gituuhan nga kasulatan nga pulong kuno sa Dios, di ba? Isulti ang simbahang Katoliko nga ang Biblia pulong sa Dios tungod kay iyahan ng teaching, iyahan ang pagtulunan niya. Kini mga tawan na nangupya-kopya lang. Wa pag yung tarong ang kopya. Continue na to. Kay kuno ang Ginoo maoy mamulong sa inyong simbahan para itudlo ninyo sa katawhan. Actually, dili man ang Santo Papa, mga pari ug mga obispo ang nisultiana. Si Kristo ang nisultiano St. John chapter 14 verse 16 and 26. Ang giingon ni Ginoong Jesucristo, magampo ako samahan nga ipadala ang balang espiritu nga na kaninyo. Pagkahuman, ingon siya nga kining maong espiritu sa kamatuoran mo oy magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala ka mo, kaya di man mo tuog simbahan, di man mo tuog iglesia. Kanang pundo ka piki, ganang pundo ka ngayon ipasakupan. Continue na to. Tinuod ba kaha nga ang Ginoo
Mao'y namulong sa inyong simbahan para itudlo ninyo karon sa mga katawhan. Yes, mao bitaw nga nituo mo anang balaan kasulatan kon Biblia kay gipamulong na sa simbahang Katoliko nga gisugo sa Ginoo sa pagpanudlo. Di ba kasi may nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios, ang simbahang Katoliko man. Dili man nimo na mabasa sa Biblia nga niingon ang Biblia nga Biblia pulong ko sa Dios, wala eh. Ang simbahang Katoliko na ang namulong nga kanang Biblia pulong sa Dios. Kanang Biblia composed of Old and New Testament. Kung dili pa ang Dios mo namulong niya, subuti pasabot nagtuo og mga butang karon nga dili iya sa Dios. The fact nga inyong giangkon nga ang balaang kasulatan iya sa Dios. So therefore, ang nag-declare ana ang responsabling nagpagawas niya na iya sa Dios. So kanang inyong pundok, kanang imong pundok toy, iya gid na siyawa, di na iya sa Dios. Naghimo mog pagtulunan nga inyong ipasangil kang Kristo nga si Kristo, mao'y nagtudlo ni ana nga pagtulunan. Dili man mi pareha sa inyong gabuot-buot lang og angkon nga may connection kang Ginoong Kristo. Ang simbahang Katoliko na may connection kang Kristo. Mabitaw na anang Biblia again, ngano man tungod kay naa sa connection kang Kristo. Siya ang mas labaw nakasabot sa gipamulong ni Kristo og sa gitudlo sa mga apostol. Para sa inyo, himo-himo lang na para sa inyo kay magsusupak mamong dagko. O kung unsa itudlo sa simbahang gitukod ni Kristo, inyong balit-aron. Kung unsa gitudlo sa simbahang Katoliko, inyong gitawag og supakon, butang-butangan pa ninyo nga nagmao-mao. Nya mura ra ba mo og correct? Okay lang unta og naa may connection sa Ginoo, wala baya. Ning buto ra baya mo nga mura bag ka ng resultas dalugdog. O di ba? Buot sa napastuyan eh. Sa tinuod lang dili gina siya tinuod. Wala. Kinsa nag-ingon nga di tinuod kamo? Ganing buto lang after 16th century. Kaluoy bagod ninyo, hukman ninyo ang pundok nga mas nauna pa sa inyo ha. Hukman ninyo ang pundok nga mao'y responsable nagtudlo nga ang Biblia pulong sa Dios. Unya pagkahuman igo lang mo nagbasa niya, ang kaptong inyong gihulaman, inyong gikopyahan, ingnon ninyong mali. Pagkabangaga og maunay huna-hunaon or maunay panghuna-huna nga husto. Bangag yun, bangag. Man gani mo kakita Ginoo. Wala man gani mo kakita sa Dios nga Amahan. Kamo ang wa kakita, ang simbahang Katoliko nakakita. Mabito kailang simbahang Katoliko kinsa sa Kristo. Ngano man kay nakig-uban man ang Ginoo sa Kristo sa iyang simbahan for not less than 3 years. Kig-uban siya oy. Unya ang pinakanindot pagyud anak kay naa pagi mas labaw na kaila kang Kristo kun nakaila man ang mga apostol kang Kristo, naa pagi mas labaw na kaila kang Kristo nga diin sakop ni ining maong simbahan kinsa man ang mahal nga Birheng Maria. Wala man na sa inyo kay kanang inyong Kristo anak mas liking kawayan. Sa tinuod, may anha ang Kristo nga mao ang anak sa Dios sa unang panahon, pero ang iyang kaistorya mao ang mga apostoles o ang mga propeta. Gikopya man na nimo. Ya kung wala pa Katoliko nga nanudlo ana, wag mo kabaw ana. Kung wa pa ni abot si Ferdinand Magallanes diri sa Pilipinas, wag mo Kristong hibaw-an. Tanawa. Murag yung mao. Continue na to. Muna ang balaang kasulatan gisulat sa mga propeta ug mga apostoles para og alang kanato nga sumusunod nga tumutuo sa Dios mga kaigsuon. Nya kisa nga pinag-ingon po nimo nga apil ka sa sumusunod tumutuo ni Kristo nga ning buto lang mamamurag uho nga resultas dalugdog. Sa mga pastoy. Taro nga rago nagpanabot ni. Sige mo nagiingon mga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha ka na ka managlahing butang. Angkon gani mo pamatud-in ang imong giangkon nga apil ka ana. Wala magkikilabot ana. Continue na to. Og mga kaikalaan. Busa kita mo base sa balaang kasulatan nga gisulat sa mga apostoles nga mao ang pulong sa Ginoo mahitungod sa pagtudlo sa kaluwasan ug kamatuoran. No, kinsa po natudlo po nimo ana? Unsa po nang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga sa Biblia ka magbase in terms of salvation. Unsa man sitas na asa po ka nakabaloan na kay wa man nasulat sa Biblia. Nanudlo ang mga apostol nga basta mo tudlo kaluwasan kinahanglan magbase sa Biblia. Wala eh. Gisugo ni Ginoong Kristo ang iyang mga apostol sa pagtudlo. Wa man ningon si Kristo nga pagbitbit mo Biblia. Wa po ningon si Kristo nga papasaha sila Biblia. Ang giingon sa Ginoong Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya pilar man pud ka mga apostol ang nakasulat diha sa balaang kasulatan, pilar man kabuok. Wa man kaabot siguro og 7. Di ba? The rest of that wala nakasulat. So unsa man to ilang mga panudlo nga wala nakasulat? Asa man ninyo na makaplagan kay kanang inyo ha, puro na mo Biblia lang. Asa man na makaplagi ninyo? Niyabag, mayabag yun daan ng kalaki og mao man ang ato ang sundon nga mga argumento.
Wala nga di ta magpailad ni ining maong gitawag og mga tawana. Balikon nako walay problema. Nga motuot ang Biblia kay mo ni pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Dili problema sa mga Katoliko nga Biblia usa sa mga basihan sa mga pagtulunan nga imong itudlo in terms of salvation. Pero dili gitudlo sa simbahan na gitukod ni Kristo nga Biblia lang ang basihan. Dili gitudlo sa simbahan na Ginoong Jesucristo nga walay labot ang iglesia or walay labot ang simbahan sama sa pagtuo ning pastuya. Dili na mo gitudlo sa balaang kasulatan. Kay ang gitudlo sa balaang kasulatan pinakauna ang simbahan, ang haligi ug patukuranan sa tanang kamatuoran. 1 Timoteo 3:15. Unya mo base tag kasulatan 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 inubanan sa gitawag og tradisyon. And syempre naapoy magtudlo ni ana St. Matthew chapter 28 verse 20 o kanang magtudlo ana gikan sa mga apostol nga pinadala Romans chapter 10 verse 14 to 15. Kining mo mga tawhan wa ni labot kay again mura nig uhong resultas dalugdog gibutho lagkalit nga way nagsugo nga mubutho. So naranan ninyo mutuong sa di mas importante gitudlo nato ang kamatuoran ug ang kamatuoran may magdala kanato sa kagawasan. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages RJ Hulugan San Second TV Palipong Turgamento, Kuya Policy Page, and RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels, Dali Catholic, Apologist, and Official RJ San Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. Ug pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chats, ug super thanks. And ayun, magpasalamat pud ko sa mga gusto itong mga Katoliko nagatabang, daghan na salamat. Ug sa butong mutabang, daghan kaayong salamat po in advance. Sa ngalan sa Bog Pera sa TV Palipong Turgamento, gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic, Apologist, and Official RJ San yon sa kumakabalan sa RCA, gusto na mga Katoliko nagasubaybay nagatabang nagasuporta sa programa kini inyong ubos nga alagad ug igsoon sa pagtulong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamilit umiingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw kayo tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.